Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Karon mga bata, matunta sa letrang M. Tingog Letrang M. Tingog na ako'y padungog sa inyong mga kanta. Mapil mo og kanta ni Teacher Dare, ha? Sige. Unsay tingog sa letrang M, letrang M, letrang M. Unsay tingog sa letrang M, Unsay tingog sa letrang M, letrang M, letrang M. Unsay tingog sa letrang M, Unsay tingog sa letrang M, letrang M, letrang M. Unsay tingog sa letrang M, Unsay tingog sa letrang M, letrang M, letrang M. Unsay tingog sa letrang M, Unsay tingog sa letrang M, letrang M, letrang M. Unsay tingog sa letrang M, Unsay tingog sa letrang M, letrang M, letrang M. Unsay tingog sa letrang M, Mansanas. Mansanas. Manok. Manok. Mata. Mata. Mais. Mais. Manika. Manika. Mani. Mani. Mangga. Mangga. Martilyo. Martilyo. Midyas. Midyas. Medalya. Medalya. Munay. Munay. Motorsiklo. Motorsiklo. Unsa ganitong mga ngalan nga nagsugod sa tingog? Karon mga bata na atay buluhaton. Atong i-check ang ngalan nga nagsugod sa tingog o X ang wala. Mansanas. Sapatos. Medyas. Bola.
mangga, mata, unggoy, motorsiklo. Sige dabi, magdungan ta. Mansanas, sapatos, medyas, bola, mangga, mata, unggoy, motorsiklo. Very good mga bata. Ug karon magbasa ta. Mm. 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 Sige, kamo na pod bi. Maminaw si teacher there sa inyo ha. Trang M. Tingog Saon gani pagsulat? Ug karon sundog mo ka teacher ha. Magsulat ta sa litrang M. Gamay ug dako. Sige. Daghan salamat. Bye-bye.